kabalo ngano nga imo man kong giadto dili guyod kato nganong gibuhato bisan kangit-ngit sa dalan nabalan mo akong ngalan itawag mo gayod ako di man kinahanglan imong gunit di ko makabuhi imong sit-sit imo kong gipalingi ibuhat ang tanan di man unta kinahanglan kung mga imong gipalaban wala ko kabalo ngano nga imo man kong giadto dili gyud kato nganong gibuhato isang kangit-ngit sa dalan nabalan mo akong ngalan itawag mo gayod ako di man kinahanglan imong gunit di ko makabuhi imong sit-sit imo kong gipalingi gibuhat ang tanan di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban imong gunit di ko makabuhi imong sit imo kong gipalingi gibuhat ang tanan di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban muskang alagaran mga salagi bayran bisan dili ang ayan yan mahigugmaon ka wala laylain pa salamat o Jesus gihuman mo ang tanan tagos kang alagaran mga salaki bayran bisan dili ang ayan pagkamatyan mahigugmaon ka wala laylain pa salamat o Jesus gihuman mo ang tanan makabuhi imong sit-sit imo kong gipalingi gibuhat ang tanan di manunta kinahanglan kung mga imong ipalaban imong gunit ko makabuhi imong sit-sit imo kong gipalingi gibuhat ang tanan di manunta kinahanglan gugma
kahiyasan nga imong gipas-an. Ipakita mo nga kaya ang tanan. Ayan. O, di ba? Napakaganda po ng awitin na to. Sabi nga dito, no? Imong gibuhat ang tanan, bisan dili unta ikaw angayan nga mo'y mag-antos. Pero tungod sa imong gugma sa mga tag-usa, ikaw nagapas-an, pinako sa krus og nagpakamatay. Di ba? Because that is the greatest love of God.